pagkalinaw ni Kristo, maanaa kanimo. Assalamualaikum warahmatullah. Kalinaw og kamangiluyon ni Allah manaa kanimo. Si Mary ug Yusuf. Ang kapasayloan sa mga sala, gugma o kaluwasan sa kalag, Kay iya man ang gingharian, gahom ug ang himaya, hangtod sa way kahangturan. Maumao ra gid ang Christian ug Islam. Mikiplayo kako, madre. Nakigsuod ka sa usa ka madre. Apan sama na to siya, Kuya Rahim. Pilipino usab si Mary. Kuyaw ko sa kanyan ko Islam. Dako siyang hulga sa Islam. Awain ka, biyai siya, kalimti siya Yusuf. Kung musupak ka ako, pakibali akin sa kanyan, ipapatay ko siya! Dead or alive, apan gusto kong kuhaong patay si Yusuf! Yes, sir! Yusuf! Gituis ninyo ang katarong ug ang pagtulunan ni Allah. Ayaw doon! Gihinuan ninyo ang katarong! Inyong gihinuan! Si Mary ug Yusuf. Kinsa ka ug unsa ka man? Ang tawa ko, Antuna Kabes. Ikaw, ako nagpangitaw kalinaw. Suka sakin dimbabanog sa makampiyan. Ikaw, ako may kasing-kasing. Suka sakin adin apuso yan. Ikaw, ako bati kayon og gugma. Suka sakin napakagadam sa kabaya. Si Mary ug Yusuf. Suginanon sa pakigdait. Ug suginanon ni igo lang misubay sa pagbati nga tawhanon. Ang gugma mapailubon ug maunungon. Ang gugma mulungtad kayo. Sinuwat ni Fermin Colliantes Gomez, direksyon ni Algina Bakita, spinner Nelson Tantano, technician Achilles Hisem. Dalit kininyo sa Super Radio Production Center. Isa-isang hakbang lamang at ika'y makakapit. Pinagi sa gigawat ng radio frequency sa TV channel, milampo si Rahim aron mabati og makita ang iyang mensahe. Ug nakita ni Sandro si Mary, nagpakiluoy. Mibuto ang bomba nga diha ibutang sa balgianan og sakinan, dapit sa talisay, apan naapsan nila ni Sandro ang bomber. Og suwa pa kini mamatay, misulti bahin si mga kauban. Nagbuwag-buwag sila si Sandro og dito sila paingon sa Santo Rosario. Apan may lahi nga panghitabo sa maong simbahan. Usa ka drama sa tinuod nga hitabo sa kinabuhi ang dili gid malimtan nga mahitabo niadtong adlaw sud sa maong simbahan. Gidaas ka pulisan ang amahan nga maunta ang mopabuto sa maong bomba sa maong simbahan, samtang ang iyang anak nga mao'y nagkapugong og nakapausab sa dagan sa kinabuhi. Nagpabilin sa maong pare, samtang si Yusuf nakalitan dihang gikatubang niya si Rahim. Magkari, igsuon, niya ang laing sumpay ning lahitang sugilano. Si Mary o Yusuf. Dili ka na maong akong giani. Ni ako aron pahibawon ka na nga sama nako Yusuf. Pinangita ka na sa maot nga balaod sa mga Kristiyan. No! Imong gikidnap si Madre. Kinahanglang ligon ka, Yusuf. Pero dako ko sayo because until now, huyang kagihapon tungod kay dili ka mo sagop kung unsa ang ako gituan. But believe me, my dear brother, karon nga time, karon na, kinahanglan maligon ka na. Musugot ka sa dili, kinahanglang maligon ka na. Pinaagis ako ipabuhat nimo for the glory of Allah and for the true believers of true Islam. Imo na kong gidlahok sa samba nimo. Apan dili makatugot si Allah nga mabiktima ako sa inyong sayop nga gituon. Ang Diyos nga akong giludan o giampuan mo ang matuod nga Diyos Allah. Ang akong gituhuan mo ang matuod nga Islam tungod kay mahigugmaon sa kalinaw. Og dili sama sa inyong gituhuan nga nagtukmo ninyo sa pagsabwag sa katalagman sa kalibutan o sa kinabuhi sa mga inosente.
bisan kinsa nga suod sa pamilya, bisan igsuon, nindot patyon kung mag-blasphemy sa sama nako nga true believers. Patsi ako! All right! You want to die? Okay, you die! O sa karon, Sajid! Follow me, Sajid! Mura ko makabating ng hilak ang putang-putang. Huwag yun ako mabati kong hilak ang putang-putang. Taod-taod nga nagpatungod ang helikopter din hidapita. Don't tell me nga nagduda sila dinhi nga dapita, Sajid. Sajid, unsay mo ikasulti? Kamo, Abdul. Ikaw, Maura. Ikaw, Hadith. Kamu tanan nga ako mga paborito nga Jihad Warriors. Mutuo ba kamo nga kadudahan kini nga dapita? Because para sa ako, this place is our last but the best place of our defense. So, dako nga imposible nga magduda sila nga ato kini nga kampo. Sajid, Salih, pagpundo ka mo, istudyuhin ninyo kung unsaon paggubat kung mubalik sila dinhi ug makigubat nato. Yes, Falam. Good. Good, you call me. Ikaw ang mubumba sa Mandawi. What? Where are you, Falam? No. No, Falam, no! So, duhara ka bumba ang buto? No, Falam. Ang imo i-aredire, imo na lang i-martir. Yes, Falam. Pagbakus og bomba, gamit og sakyanan. Then, adto pabutha sa pundok sa mga assaulterers. Pabutha ang gibakus nimo nga bomba sa pundok sa mga mahilabtanon ug mapangahason nga mga military ug mga pulis. Anywhere kung makita nimo nga nagpundok sila, sugaton ka karon ni Allah sa iya paraiso. Allahu Akbar. Duha ra ka bomba ang nakabuto sa lapu-lapu og talisay. Si Abo may surrender og ang uban na dakpa na. Si Falam mauna lang ang usa. Magmartir si Falam karon adlaw. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ipadayon ang inyong sabot-sabot. Allahu Akbar. Tubaga dayon. Trigger. Ang cell provider network. Dali. Itaw rin. Major, Rahim. I'm sure nabati or nakita nimo si Madre. Ang ikaw ang respetuhan, Rahim. Tungod kay muklaim ka man yun. Nausa ka maisog ka sundaw. Apan dili yun anay kay sayop man ang inyong gituan. Tungod kay sundaw ka man sa sayop kapag tuo. Kano gitago pa man nimo ang imong naong. Tanang tao na kailan nimo kung unsa o kinsa ka, Rahim. Si Khalid. Mibalik na si Khalid sa iyang namatan nga pagtuo, Rahim. Wa ka ni makuha pa ni Flash. Nagbasol na si Flash. Ngano nga nagpailad siya sa sama nimo, Rahim. Just like Abo nga imong ginistino aron pabuton ang Santo Rosario. Mibalik na si Abo sa pagtuo sa matuod niyang magbubuhat. Karon usa pa may imong mahimo. Daghan pa, Major. Sa dili pa ko mabiya din mag-ag
Dako ka sa silot ni Ana nga ako ang mubuhat, Major. Ingon ka, wa na nako makuha si Khaled. Saksihin ninyo ang tanan nga mahitabo sa mall. Mall. Gusto mo ang virus. Kung sa maging gusto ni mong maangkon, Rahim, please, sultihi ko. Kung gusto kang mamatay ko, come on, patay ko! Asa ka gusto makita ta, aron imo kong mapatay. Hello? Hello? Wala siya. Trigger. Na-track na mo. Kung di siya dapita, manawag, sir. Di napita, Trigger. Bukilan sa talamban, sir. Good. Duha kayo nito mula ka. Trigger, Sir. hari ka na ako. Yes, sir. Mulit. Kamu may mo ato sa Bukiras Talaman. Get Rahim, dead or alive. Labing siguro tuan niya sila si Mary o Yusuf. About Yusuf, dead or alive. Apan gusto kong kuhaong patay si Yusuf. Yes, sir! Move now! Sir. Wala itong sakiran, Major. Tawag ka Tambor. Kuno sa development. Yes, sir. Tambor, padawag na media. Onsay development sa mo? Hugot ko na kayo ang security sa suod sa susod gawa sa mall, sir. Pero huwag yun sila na matigdan. Until now, na may angay bang kabalakan. Okay, padawag na media, Tambor. Sige, bye. Kini sir, mga tanah ko ha. Ganong positive ka man nga tinuod gyud nga may chemical weapon si Rahim. Dili ba nga imposible kayo nga maabot na din sa ato? Posible kay Trigger. Tungod sa lakay usahay ang mga security sa airport o sa mga pantalan. Nahitabo ang gani si Flash o sa paghanguban. Tungod kay gamhanan ng kwarta. Posible to, sir, na? Gitawag na ko si Major Sheila sa epidemiological section sa chemical weapon nga usa na sa gigamit sa mga terrorist dahil resulta og mass destruction. Matol pa ni Major Sheila nga dako kay posibilidad nga makalusot kini sa Pilipinas. And you know what? Positive siya nga kung doon naman gani virus silbing chemical weapon sa mga terorista. Kini mo ang Cordelia virus type 3 nga nagdaog pulmonary immunovirus. Ito sa type 3 pneumonic virus nga mupugos pag-inat sa muscle sa tao hangtod nga kini mga guba. Patay gyud og tao. Base sa autopsy nga na-research ni Major Sheila gikan sa mga biktima sa Cordelia, kung magsugod ang infection sa T equals 0 hours, makita gyud ang waylangan nga pagdevelop sa mong virus. Human sa 20 oras nga nakahanggap sa mong virus, incapacitated na siya. Magkaluya na siya, disabled na siya. By 24 hours, ang biktima mamatay na. Ang sayon nga pamaagi sa terorista kung mao kini ilang gamiton sa ilang yawanong buhat sa mga inosente. Kalagmitan, ipaagi nila sa aircon. Tungod kay mukuyo kini sa aircon, ug ang makahanggap ani, infected ayon. Wapay mga tambal nga makaayo ani, Trigger. Once nga ma-infected ka na, mamatay gyud ka. Unsay estimate ni Major Sheila, sir? Grabe ba sa atong gituan karon? Kaduha pilua ang kagrabe, Trigger. Ang yang estimate sa gidaghanon sa infection nga moresulta sa kamatayon, grabe kayo kadaghan. Kung makalusot kini, bisan nga to sa gawas. Animal kini mga tawhana, sir. Nganong kalipay magudila nga mabuhat og ingon ani? Doon na lang ta, Trigger. Doon na lang ta sa mall.
Ginoo kong Hesus Kristo. Ayaw in taon pasagdi si Mary. Tingali na hibaw ko nga may plano ka pa sa akong anak. In taon, ayaw in taon biyayang akong anak. Maluoy ka, Ginoo ko. Animal. Kapila na ko magdayal pero dili magkontak ang tuwa sa mall. Animal. Unsa ka iya gibuhat? Nagdagan ang oras. Animal. Nganong dili man makontak? Animal. Mahal nga ala, bulampos lang utak ni akong buhaton. Tabangi akong mahal nga ala. Ibalik lang kong sirang putahan. Akong ilakan, magkaingon sila nga napako sa sud. Pagitaon ako kung hain lang tugoy si Mary. Usa lang ang nabilin. Minsan mo ito kusugod ko ba sa kundukan. Nagtalikod siya. Bahala na. Bahala na. Bahala na. Bahala na. Bahala na. Sister Moon! Yusuf!